Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga nahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ang Biblia nagaingon, siya nga nagatuo kaniya kang Ginoong Kristo dili hinukman. Apan siya nga wala magatuo, hinukman na siyang daan tungod kay wa man siya magatuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Niining tungura, anda mo na itong kaugalingon, ingon nga mga Kristohanon, pinagi sa paggamit sa mga prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Naginganla na ito kini og the rebound technique, kung kikinahanglan man. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, dili pa luwas. Nga niya karon nagasalmot ning atong Bible study through the YouTube. Ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal sa imong sala, kundili pinagi sa mong paggamit sa imong kabubuton hinatag na sa Dios, imong free will o ang imong paghimog desisyon nga labing mainungdanong desisyon nga imong buhat sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas o Ginoo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapa dining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balahang pulong. Salamat o Diyos nga imo pa kami gipabuhi ning among lawas o nagaginawa pa kami, askil pa kami sa among panglawas o pa kami kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, grasya o kaluoy. Salamat nini o Diyos, kaya ang imong plano sa among kinabuhi wa pa man mahuman, samtang nagakinabuhi pa kami busa. Nining higayuna, lamdagi kami sa imong balaang Espiritu Santo, nga aron kami makasabot, matinawan sa imong kamaturan nga imong idugang sa pagtudlo kanamo nining adlaw. Tangtang mga babag nga niya sa mong pangunahuna, ing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Unas tanan, ang atong giduputan nga pagtulunan mao man ang The Doctrine of the Hypostatic Union
of the Lord Jesus Christ. O man ang mga butang atong ipangisugutan dinhi for quite a while. Hisgot kinibahin sa mga inunta mga related topics niining atong main topic, the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Mao na nga gikinahanglan nga ikaw magmasubayon, magmakugihon, makanunayon sa pagsunod nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa Dios. Buhan imong yung matuhog, imong makatunan ang labing manungdanong mga butang bahin sa pagkinabuhi nga Kristohanon, matang kinis panginabuhi nga talagsaon, unique, sophisticated, fantastic, fabulous life. Kung buot ka nga, na I'm addressing this to you, fellow believer, kung buot ka magkinabuhi, nining maong matang sa pagkinabuhi, then kini ang gisangkap sa Dios nga kahigayunan nga makatunan natong dugang pang mga butang may kalabutan nining atong lumalabay nga kinabuhi nining kalibutan na. So mao na nga kita kay mga anak naman sa Dios, sumikan sa atong pagdawat kang Kristo nga atong manluluwas, then kanang ingon ta mura bagi punit kita sa Espiritu Santo, niya ni gayon na sa atong paghimog desisyon pagdawat kang Kristo atong manluluwas, gipunit kita sa Espiritu Santo, gibutang kita ngadto sa pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Kristo. Kanang maong pagkadugtong pagkahiusa hangtod nas kahangturan kana. Di na kana matangtang. That is covered by the doctrine of eternal security. God is not an Indian giver. Unsay iyang ihatag, di na niya mabakwi. Mao na ang doktrina nga once saved, always saved. Mao na nga mando na kini sa Dios kanato nga kita mga anak naman niya, mga lungsuranon ng taslangit, tagalangit naman kita, umikan ka na sa atong mabasa ka na sa Pilipos 3:20. Okay? Mahimo kong correction kay kagahapon murag na sayop ta niya itong mga bersikulo. It's Philippians 3:20 nga latid diha nga kitang mga magtotoo kanang tagalangit na. Okay? Natingaling uban murag mo react mo sinta lag kuya man mo mga tagalangit naman day mo. Well, man ta magpasigarbo. Agi kini og sunod lang sa unsay kanang latid sa Dios sa mga pulong. See? Ang ato pagpaubos man sa iyang otoridad man ang iyang pulong, otoridad sa Dios. Mao na nagatuo kita niya ng maong bersikulo nga kita mga tagalangit na Filipos 3:20. Okay, kay kita mga tagalangit naman din samtang niya pa kita ning gitawag og walog sa mga luha, the valley of tears. Niya mga pagsuway, mga gumunhab, mga suliran, mga pagpiit, kining tanan ato man ni agian. Kini man tanin ni kalibutan. Okay? Sumo na nga daghang mga pahimangno sa Dios. Mo nagsige na tugtuon kada adlaw aron ilhan gyud nato, masabtan gyud nato suod kinsa ug unsa ang Dios. Okay? Kay we profess to love Him. And so mo na nga ang John 14:15 unsa mi gisulti diha. Abrihi mong Biblia. Diha sa libro ni Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Nagaingon ka na. If you love me, kung nagigugma ka kanako, you will obey my commandments. Imong sundon na ang akong mga sugo. Klaro man kayo na. So, therefore, kung wata tuman, magasunod siyang mga mando, then taphaw lang atong pagingog nahigugma ko kanimo o Dios. Lip service ra na kutob.
See? Dili na pagka matinudanon. Kasabot ka? Okay, dihes versikulo 21. Yan ang gihapong maong libro ni Juan. Verse 21, nagasumpay ka ng nagingon. The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Diba? Klaro kayo na. Tinaw kayo na. So, mao na nga kita kay mga sakop naman sa lawas ni Ginoong Jesucristo, the mystical body of Christ. Nga nang higayon nga naluwas kita din. Nga sa 1 Corinto 12:27, nagaingon usab ka na, now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Na, kita nga mga Kristohanon, sakop na niining maong lawas. Mao na nga iingon nga sakop sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Gimanduan kita diha sa libro ni Marcos, Mark chapter 16 verse 15, nagaingon usab. And he said unto them, well, kining them, mga disipulo ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo nagsulti nini, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Tingali dihay mga higayon nga gibutang ka sa Dios na nang usa ka sitwasyon nga pasangyawon ka. Iyong sultihan ang usa ka higala ba nimo o bag-o pa imong nakaila nga imong i-introduce si Ginoong Jesucristo kanila bahin sa kaluwasan. Hisgutan nimong bahin sa kaluwasan. Apan inoon, wa man na magpasabot nga kung mubaliban ka ng imong sangyawan o musalikway, dili mo dawat, ikaw, you are already a failure. You are kanang a loser, no? Dili ka ba failure? Never. Dili ka failure basta nagtuman ka sa imong unsa. Katungdanan. Atong unsa. Katungod man sa pagpasabot, pagpatinaw sa usa ka di magtotoo, bahin kang Ginoong Jesucristo. So, let them come to the knowledge of Christ. So, buhan sila magkasabot, pinagi sa pasabot sa Espiritu Santo kanila, o sila mudawat sa kaluwasan, o sila maluwas. You see? So, mo na nga kung gingon nimo nga kung ikaw balibaran sa imong isang yawan, yung ko na mo to, dili ka failure. Okay? Kaya ang 1 Corinto 1:18 nag-ingon po na, for the word of the cross is folly to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. You see? Nakining folly diha, F-O-L-L-Y, folly means binuang. Kay ang pulong kuno sa bahin sa cross, binuang ni adtong nagakalaglag. Apan alang ka nato nga nangaluwas, gahom ka na sa Dios. Ay gahom sa Dios. Apan kun you see, ato ra kun itukan nga kitang tanan gihatagan sa Dios og hingpit nga kagawasan. Ato kanunay ning hisgot apan ato lang gihapon ning labason sa atong panumduman. God gave every human being the freedom of choice. Basta, yatagan ta. Nagitawag og free will. Now, kanang maong free will, ipagamit na sa Dios kay iya man ang hinatag. In fact, ang free will, bahin kini sa 5 ka mga kinaiya natong ingon nga mga tao. Doon na mga 5 ka mga kinaiya. Ang nag-una ni ang atong pagkaalinggat, itong kaugalingon, self-consciousness. Self-conscious ka nga, gwapo, gwapa ka ba, buhi ka. Self-consciousness mo na una nga kinaiya sa atong pagkatao. Ikaduha,
ang atong panghuna-una, atong pangisip. Inatag na sa Dios. Kinaiya na to na. Karon naminaw kaniini, nagliho ka na imong pangisip, imong panghuna-una. Gusto? Ikatulo, ang atong tanlag, conscience in English. Ang pasabot sa conscience, this is the norms and standards. Imong sukdanan ba? Mahibaw ka na unsay maayo, unsay dili. Mao na ginganlan og kanang conscience. Okay? Ang ikaupat, ang atong unsa kabubuton. Mao ni atong giduputan karon may tungod sa free will. Okay? Bahin kini sa atong pagkatao, free will. Inaatag gyapon ni sa Dios. Ug ang ikalima nga lista sa mga kinaiya nato yung mga tao mao na nang atong pagbati, ang feeling ba nimo imong emotion. See? May himplo sa mga emosyon kanang malagot ka, masuko ka, guol ka, gutmon ka, kanang uhawon ka. Mao ni himplo lang sa emosyon. So kining lima bahin ni sa atong pagkakita, atong mga kinaiya hinatag sa Dios. Okay? We have 5 main kanang characteristics sa atong pagkakita. Okay? Now, duputan na itong kabubuton. Free will, hinatag na sa Dios. Kitang tanan hinatagan sa Dios ni ining kanang kagawasan sa pagpili. Nangatay kagawasan. We are free. Now, sa diha nga gamito nimo na, of course, tanang mga desisyon kay gikan man ni anak. Gikan diha sa atong volition, gusto? Ang atong volition by kanang anda magsugod sa imong paghimog desisyon. Sa diha nga mohimo kag desisyon, ikaw ra pud ang manubag. Dili ang ubang tao. Dili why bisag kinsa manubag, ikaw gyud mismo. Kay ikaw may mohimog desisyon, gusto? So mo na akong ipasabot nimo nga tanan nato nga gihatagan ni ining hingpit nga kagawasan, total freedom, ang naay gatangag kay kini sila magkuyog man eh. They are not divorced from each other. They are not separated from each other. They go together in tandem. Ang sabi po pasabot, magkuyog na sila. Ang imong hingpit nga kabubuton gikuyugan na sa responsibilidad. Tulubagon. Okay? In other words, sa tanang nga imong himuong desisyon, okay? Of course, nagikan diyan sa imong kaugalingong kabubuton, unya mo himo kag desisyon, kadtong imong nahimo nga desisyon, nagaresulta og kanang nanginahanglan og kanang resulta. Of course, na resulta. Yan itong imong gihimong desisyon. Ug katong resulta niya ito, ikaw ra po'y manubag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Okay? So I hope nasabtan mo na. Kini ato ning at pagbalik, pagsubli, aron dili na nimo makalimtan. So mo na nga kitang tanan may tulubagon ngadto sa Dios. O nang inig kuha na sa Dios nato din ning kalibutan na through physical death, then motubang kita sa husay. Kaya sa may gisulti diha sa Hebreano 9:27. Hebrews 9:27 says, "It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment." Na ay panahon nga unsa pagahusayon kita sa ato mga binuhatan dinis kalibutan. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan, no? Ini atong topic. So, topic na to,
the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, kining hypostatic union, paano naman po ka kung sa ibuti masabot, aging labas sa itong paramduman, hypostatic. Gikan ni sa original nga Grigong pulong, Greek word, hypostasis. Kining hypostasis, nagpasabot kini sa in English nga definition, the essential and basic nature of identity. So, kining gitawag na to essential and basic nature of identity, mao ni ang kanang gipanagihan ni Ginoong Jesucristo, siyara. Okay? The essential and basic nature of identity is what in the Lord Jesus Christ. Diha kang Ginoong Jesucristo. So, ang hypostatic nga pulong is the affirmation of the Lord Jesus Christ two natures, the nature of man and the nature of God. He was 100% nature, human nature, and 100% divine nature. Dili na sila magkaon sa buwag. Mawita na, the Word was made flesh, mo kato ang hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. O kining duha ka mga kinaiya belong only to the Lord Jesus Christ. So, mao ni nga itong gihisgutan, giduputan, hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, gikinahanglan nato ingon ng mga Kristohanon nga we have to be reminded nga we have to be equipped. Ngayon, ba ka itong isgutan man ito kagahapon may tungod ni defensive and offensive nga kanang confrontation. Kay motubang man ta sa atong kaaway. Kinsa may nag-unag yung kaaway? Si Satanas. Okay? Ang yawa. Now, sa ato ng pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, okay, sa atong spiritual momentum, we are facing two kinds of confrontation against Satan. Defensive and offensive. Now, kita mga magtutuo kinahanglan masayod ni ining duha. Now, diha sa 1 Peter 5:8, originally, kana nagkahulugan og be sober. Be vigilant. Now, ang bota sa bot yun niya nas binisaya, barugi. Dili sukli. Ayaw sukli. Ang tinuod yun, truth is, a believer is not mandated to sukol. Wa ta manlui, ingon nga mga Kristohano, wa ta manlui sa Dios sa pagsukol ni Satanas. Wa ta manlui. It is pagbarog. Maintain. Okay? So, kining pag-maintain, pagbarog, mao ni ang ato nga offensive combat. Sabtag yun, ha? Okay, so therefore, ang Dios magatanaw ka nato nga kinahanglan nga kita kanang we are equipped. Nasangkapan na kita. Equipped with the flat line of the soul. Okay? Now, spiritual combat is not a matter of prayer. Ato naman yung gitukbil po last time, no? So, why labot kini ang pag-ampo? But it is a matter of using God's 10 problem-solving devices. Isang kapan mauta sa Diyos na po niya nga paagi. Na po kapaagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. 10 problem-solving devices. Ang subo kayo palandungon nga daghang mga katawhan ilang sayop mga paggamit sa pagampo. People misuse prayer. Pinagi sa ilang pagpangayo o mga butang nga naan na nilang daan sa ilang espirituhanong panginabuhi. Example, katong giampo ni Apostol Pablo nga kung mahimo unta tong tangtangon tong unsa to
ingon og thorn of the flesh. Now, sayop man tong ihimong Pablo. Nag-ampo siya kato kung mahimo pa unta tangtangon kining thorn of the flesh. Wa siya makasunod niya itong agenda of prayer. Nung ka sa agenda of prayer, confession, thanksgiving, intercession, petition. So, ayun nagkalimti. Confession, pagkumpisal, pagsugid. Thanksgiving, pagpasalamat. Intercession, pagampo alang sa uban. Petition, pagampo alang kanat tatong kaugalingon. Okay? So, mao nagingan lang na ito nag-operation CTIP. Confession, Thanksgiving, Intercession, Petition. Now, so, balitan niya itong giampo ni Pablo. Sa may tubag sa Diyos. Nga ito ni Pablo. Paul, my grace is sufficient for thee. Igo ng akong grasya, Pablo. No, kining grasya ang gisgutan din my grace. This is grace orientation. Ikaupat guning lista nining napo kapaagi sa pagsulbad sa mga suliran. Now, this actually is power. Gahom ni. The power of Bible. Gahom sa pulong sa Diyos. O sa diha nga itong mabarog na ka na, ato gihapong hinumduman kining prinsipyo nga I hope ni to hope na gyud sa imong galamhan. Let us remember the principle: human solution is no solution. Only divine solution is the real and right solution. Okay? So I hope na sil-sil na gyud nimo. Dili solusyon ang tawhanong solusyon. Ang Diyos nun rang solusyon, magtinuod, matuod. See? Nga solusyon. Now, inumduman nato kinahanglan may inumduman nato nga ang doktrina nga nagatudlo kanatong mga magtotoo nga ang unang pag-ani ni Jesucristo dinhi sa kalibutan o sa iyang pagpuyo dinhi uban kanatong mga katawhan, iyang gituman ang iyang misyon dinhi sa kalibutan, pinagi sa iyang paggamit sa mga spiritual assets, mga spirituhanong mga kanang kasangkapan, mga kaayuhan nga gisangkap sa Diyos kamahan kaniya sa way paggamit sa iyang Diyos nun nga mga kinaya. Wa niya gamita. Mao man doktrina sa kenosis. Nandun ka? The doctrine of kenosis. He emptied himself sa iyang paggamit siyang Diyos nun nga magkinaya. So mao to si Satanas, ang arch enemy, avowed enemy sa Diyos, misuway sa pagpintal sa atong Ginoong Jesucristo to turn the stone to bread. Okay? Gigutom ka na ra ba? Di may wakay kaon sa kapatan ka adlaw 40 days, igutom niyo ka. Anong di man nimo himuon ning bato ng tuspan. You see? Gitintal si Ginoong Jesucristo ni Satanas dito sa kamingawan. Apan miunsa migamit si Ginoong Jesucristo sa defense. Mi panalipod siyang kaugalingon. The Lord defended himself by using unsa pulong sa Dios ang iyang gigamit. Sa may iyang gitubag, Satanas, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa bapa sa Dios. Diha unsa pildis Satanas ito gitubag sa atong Ginoong Jesucristo pulong sa Dios. Okay? Dili pulong sa tao. Gahom katong iyang kanang iyang giharong si Satanas, itubag dahil sa Satanas. So
Mao na nga mando lagi sa pulong sa Dios. Efesos 6:11. Paggamiton ta pasulubon kita sa whole armor of God. We should use this armor at all times. Unsaon man. Naibaw na po ka. By studying, learning, believing, applying the Word of God. Na. Remember, studying God's Word is one thing. But applying what you have learned, the Word of God, is another thing. See? Ako nang giingon ni mo ni kagahapon nga, bisag say, gini mo Bible study diha, pan, o man ni mo tuuhi. Ang pagtuo mo'y daog. So, I hope na sabtan na yun ni mo mayo. Now, kinahanglan. Ang sundon, kinang mga tugon, pahimangno, pasidaan sa Dios. Mao ni atong gitunan. Only when we reach spiritual adulthood, nga makagamit kita nining atong offensive action batong sa Satanas. Maura atong kanang higayon nga magamit na to. Kung naapat sa spiritual childhood, dili kita magagamit. Ang atong magamit, dili defensive action, kundi defensive action ra. Kasabot ka? Ako malikon. Only when we reach spiritual adulthood that we can use our offensive action against Satan. But while samtang we are still in spiritual childhood, mga bata, patang mga Kristohanon, we can only use our defensive action against Satan. Kay ako malikon nga spiritual combat is not a matter of prayer, but it is a matter of attaining our spiritual adulthood. Di man inagin ang atong tumong, ang atong goal, common goal ni, ang atong mga Kristohanon, is to reach, attain the stage of spiritual maturity. Unsaon na ito pagkabot? Ano na itong gibuhat na law? Study, learn, believe, apply the Word of God. Ano na itong spiritual momentum pagbuylo sa itong Kristohanong pagkinabuhi. Kung dili kita persistent and consistent sa pagtuon sa pulong sa Dios, na mo na giingon og intermittent, so maning word intermittent, mura pag on and off ba ka na bang pareha ba sa atong panahon ba, weather, intermittent weather, you see, wa tayo pag kanang why persistency o consistency. Dili ta malahutayon, dili masubayon, dili makugihon, dili masigihon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Why pagbuylo? Naon sa anong pagbuylo? Maga tuod nimo, magaganoy nimo ngadto sa unahan. Di man niya ang prinsipyo. He who does not advance goes what? Backward. Simple ra kayo ng logic. Prinsipyo ko na sa pulong sa Dios. Siya nga wa maga kanang sibo nga sunan, muatras yun. Muna itong ibuhat adlaw-adlaw. You see? This is what we call spiritual momentum. Our goal, atong gi-focus gyud ang atong goal, to reach spiritual maturity. Kay ako nga balikon, kanang maong ang that stage, mo na stage of spiritual maturity, otherwise called unsa, the stage of capacity for life. Na nakikatakaw sa pagkinabuhi. Anha na nimo kanang masinati. Masinati na nimo ang unsa, ang pagka-meaningful, pagka-purposeful, pagka
nindot sa kinabuhi, mabulukong kinabuhi with meaning and purpose. Sa diha nga ikaw makakabot niya ng maong stage of spiritual maturity. Ay kanang maong stage, that is the gawas nga stage of capacity for life, na capacity for love, capacity for blessings, o anha na nimo mahimaya ang Dios. You see? Sige na ito yung to God be the glory. No? Sa man na ito pag kanang paghimong tinuod niya na kung wa tayo pagtubo sa pulong sa Dios. Mo na nga itong gibuhat na tawad lang. Kasabot ka. Ano mo makita kung sa kabililhon din nga itong gibuhat. Dili na ito ikatandi na kina nindutan o kina bililhon nga butang ni kalibutan na wala. You cannot compare. Imagine when you reach that stage, you become a what? Kanang invisible hero. And you become the pivot nining nasod nga atong gisilungan, gikinabuhian. Ikaw already becomes the true salt of the earth. Kita nimo? Mao ni ang atong tumong og tinguha. Our main goal in our spiritual life is to reach spiritual maturity. Kaya diha nato mahimaya ang Dios. In fact, dili magyud kita mo ay makahimaya sa Dios. Nay prinsipyo diha nga only God can glorify God. Ambot pasabot niya na nga sa diha nga makabot na nato, makatungtong natin niya mong ang sa capacity stage, then ang Dios muhinay-hinay na siya og unsa bukbo sa mga panalangin. Kaya na magkay capacity, na magkay katakos sa pagdawat. Iyang ipadahili kanang mga panalangin dito sa unsa grace pipeline. Ingnon na lang ito sa Binsaya, paghubad nga, tubo sa grasya. Ipadahili niya. Ug adto nimo unsa, musangko. Adto nimo, abot sa unsa, pagkamatarong sa Dios, God's righteousness nga gisulob sa Dios diha nimo. Yan itong higayon nga ikaw midawat sa kaluwasan. Kasabot ka. At that moment you believe in Christ, gisuloban ka, kita ng mga magtuto. We have been clothed with God's perfect righteousness. Kung tanawon ta sa Diyos, dili ta mga kondinado o mga hinukman, kundili kita namatarong na. We have been justified. In fact, tawgo na kita sa pulong sa Diyos o mga unsa, mga binalaan. Ang popular nga pulong nini, santo. Namo na. Ngali mo rin kurat ka mo yung grabiha mo, yung mga santo naman yun mo. Nawat ta magpasikar mo. Ato lang ni gisunod ang kamaturan diha sa pulong sa Dios. Tinuod, ang usa ka tao nga luwas, santo na gyud siya, binalaan. Is it? Tulugod ka klase ang pagbalaan. Una nini is positional sanctification. Netong higayon nga midawat kas kaluwasan. Mo ni positional. Unya pagkahuman nimo, ang sunod nga sanctification is experiential. Sa maning experience, sa imo ng pagkinabuhi ingon nga Kristohanon, din sa yuta. Mo na experiential sanctification. Sa imo ng pagkinabuhi, subay sa plano sa Dios, Allah, nakamagpuyo sa iyang divine sphere. Nagtuman ka sa protocol nga plano niya. All of those. Nagkinabuhi ka sa espirituhan ng panginabuhi. And then, ay katulo, unsay katulong sanctification? Unsa man? Ultimate sanctification. Dito na si Trinidad. You see? Kita nimo? Tuwa na ka ng with resurrected body. Unsa? Wala, di na nimo na ma-describe. Di na nimo maulagway. Mao na atong goal. Okay? I hope na sabtadi mo na.
So, akong balikon nga spiritual combat is not a matter of prayer, but it's a matter of attaining our spiritual adulthood. In fact, ang pagampo, dili ni problem-solving device. Dili. Ibaw ka ba? Dili ni problem-solving device. Prayer, paminaw, ang pagampo is our spiritual communication with God. Atong espirituhanong kanang pakigsandurot, pakikukabildo, uban sa Dios. Dinita una kutob, o tipadayon ni ugma, nagampo ta. Ama na mong Diyos, salamat sa imong patinaw ka na mong dugang sa imong kamatuoran nining adlaw. Salamat o Diyos na among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagmalik din ni o Diyos, ugma sa among pagpadayon ini. Salamat nining grasya ang imong isangkap kanamo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluwas. Amen.